Motorista patay samtang sundalo na angod human nagdumili paghunong ang motorista sa checkpoint sa Dakbayan sa Talisay. Nasuta sa pasiunang investigasyon nga expired na ang lisensya o Y plate number ang motor sa namatay nga motorista. Ang report ni Femari Dumabo. Patay ang usa ka lalaki nga nagmotorsiklo human siya mibangga sa usa ka sundao ug mibangga usab sa naghunong nga mini dump truck. Miabag si Private First Class Michael Borromeo sa Comelec checkpoint nga gipahigayon sa Talisay City Police uban sa mga force multiplier at ubangan sa San Isidro Barangay Hall sa Dakbayan sa Talisay gahapon sa kadlawon. Gila ang nagmotorsiklo nga si Kyle Ryan Ong, 24 anyos. Ang kining motor gipara o gisignalan to stop sa ato ang tulo ka personnel on duty, then wala ni siya mohunong, then instead ni accelerate nga ni ak og barog sa motor, then ni accelerate mo to ang rear security nato nga ang AFP na igo sa impact sa motor. Iya sa Barangay San Isidro ang mini dump truck nga gibanggaan ni Ong nga nakaparada nitong higayuna daplin sa daan gawas sa gym. Sus, karoon pag ginoon na naka-parking siya. Tungod sa napay hakutunon nga mga scene sa gym. Napay mga hakutunon, wa pa malabay ba, wa pa makuha ang ma-pull out ang mga scene. Gisusi pa sa kapulisan nga nung nagdumili paghunong sa checkpoint ang motorista nga mo'y hinungdan sa grabing pagkaangol sa sakop sa kasundaluhan o niresulta sa pagkamatay sa maong motorista. Sa pasiunang investigasyon, nasuta sa kapulisan nga expired na ang rehistro sa motor, Y plate number ug may nakit ang toy gun sa motor. Pang army na nasa isa ka ospital mo undergo og operation sa iyang fractured nga mga bones. Then ang katong driver sa motor na nag-request na ta og for the conduct of autopsy para may bawaan gud ang injury cause of death. Oba ni Jun Solon. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.